Maayong hapon sa tanan, ug mao kini ang kahimtang sa atong panahon. Northeast monsoon o amihan ang padayon na nakaapekto sa tumuing bahin sa Northern Luzon. Samtang aduna kita gi-monitor na usa ka low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ubos ang tsansa niini nga mahimong usa ka bagyo pero gi-expect ni nato na makasulod sa par unyang gabii o ugma sa buntag. Mosunod na 24 ka oras, wala pa ni direktang epekto sa bisan asang bahin sa Visayas. Busa ang probinsya sa Cebu guban ang dapit sa Central Visayas, padayon na makasinati og maayo nga panahon, din aduna lang kitay panagsang pagpanagom ug mga patak-patak lang na hinay na pag-ulan. O pag-abot sa weekend, ang extension o trough niining maong LPA mo'y posibleng magdala nato og mga pag-ulan-ulan sa Visayas. Ug karong panahon na wala kitay gale warning sa bisan asang bahin sa Visayas. Ang adlaw musilang ugma sa alas 5:57 sa buntag. Ug alang sa dugang na detalye, bisita atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda usab ang atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa Balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat.